Igid mo, bagay mo ang Roberto gaw. Kay, gaw nga ito mo, lagi aliwas. Ayun na, pagkatigwin. Di, ganda bagay ito nga. Nya, pakapunan pa. Sus, ikot lang. Salang yun, sultan nyo duha. Yun mo, angay duha. Sapa na tikla ay. Nagkagusto kang Berto, no? Huwag sige magupag niya gisgot. Ibo ka niya. Ikaw, sus, taka lang gawin. Ayaw pag ginanayaw kay na si Berto. Wa na yun nilaing. Mama, tinatawag pa kasi yung pananaw ka. Ikaw na yun na, kay si Berto, mura na siya. Kanang kabayo, ganyan nga, di ba seroan ba? Kanang taptapan ang iyong duha ka diri, ganyan diri. Nya, ikaw rin yun yung makita ko. Mura yun na yung makita. Mahimo pa lang. Da, ang surtis tao, di gina na kay bawaan. Kung kisa yung Prince Charming. Maabot rin bitaw na kay bawaan naman. Ambot anang papa ay, nalagyan ka mong gusto ng Berto. May gani ka diyan ha, kay anghel nga gabalantay. Mura yung stalker. Kutawang dire. Wag itan. Ano sana on? Lisod si Berto. Hita yun siya. Lisod-lisod. May sayo dire. Ang dam. Kanya mo dawon. Oh, saman na kay tuyo na ko? Kita kanina. Oh, kakita. May magbuta ko. Si Sora, di panahon nasa, nabi nagbakautang na. Saman. Eskwela ka grade 1? Nagdadamo ko ka ng notebook. Mura kag maestro. Kapay naong ni mo ay, mura yung karaang blackboard. Lahi na ron. Online na ron. Online na ron. Pero, makabasa ka sa kong gidala, ma-offline ka. Classmate lang kita sa grade 1 doon, nagkaigit sa biya ka. Kaigit lagi. Pero ikaw mo sa iniilo na ko. Mura nang utang isgutan ni mo na ko. Naglangan-langan lang baya ka na ako. Eh, si Bruno, ba? Si Group, gusto mo kay? Online? Na, di ka ma-offline na eh. Tara mo. Oh. Dili ya. Nya. Kambirto man eh. Anong naamang ko nini mo? Kana siya, nakita na nako sa daan. Sa daan ba? Karon, ako nakita, naamari ng panganya. O, sa di ka utangan ni Berto. O, awang mga utangan ni Berto. Puldo, Sario, Simon, Timoy, Bruno. Awa, nagkagay mga utang. Labi lang ikaw, 1,340 mga utang. Ama sa mayo, saman. Ato ning manihoon. Atong paubsan. Himula kong 840. Gusto man, paubsan ito ni. Saan man mo pagpagi? Oh, ito'y bahala na kaya kayo may utangan. Oh, 540. Oh, ayaw, sad. 840 lang. Itay ni ingon ganina ako nga ako'y magbutog. Pilay akong bayran. Eh, masa na mahimo kay maluyo sa Berto. Huwag mo sa paubsag mayo. 540 lang. Di lagi na mahimo lagi. Unsa man ni siya, oy? Adto man yung mulaban ni Berto. Arin ako. Kay, ug ipuno na tanang nakautang niya, ginan siya nakaina. Unya, balkansi din siya na. Sus, unsa man ni siya. May manggani ning gisiun, parang wala na utang. Ay, ayaw sa gigisi, ah. Wala sa kuya ako. Ako binaghago biya na. Nakabenepisyo biya ka. Ah, naunsa ba ya ka? Magpapil po day ka. Natural. Ang ahangwa ko ako, ang ako naghagwa na. O sasan, nakaginan siya na biya ka na. Ako hindi ka, ayaw. Pila man? Di ba 540? Ang kanang 300, no? Para na sa kontarimpi. So nahug na siya 840. Di ba ka na? Niubos-ubos ang imong utang. Dako po na na eh. Dako po man sa
dako ko mag-interes sa akong giutang. Sa baya di mo, sa di artista di ay, ang agong maghagot, di ni mo kunin mo tagaan. Ay sila ibabayad kag 1,340. Tatag lang. Eh, wala gyud ko kwarta diri. Ha, grabe sa di mo pula, bisag sinos kwenta, wa juga di ha. Wa lagi. Ha, pumili-pili kas mga mamatay. Bi, ato dayon. Ang wa ko'y kwarta. Ah, di ka. Di juga. O ihatag ko ng birto. Sus, ita ni. Oh. Yo, mo din sa nang kay kwarta di ay ano. Kung angin ako sinilas kay palit din ako ginamos bugas. Ay, sus, atal na lang po mo na kunaan ni mo kay masubtan nun. Mahitagon sa klasmit pa ta. Nakaikit ka ta. Uy, sabo ta ba? Ay, Diyos, magsaba ni Berto, ha? Nananingil ko niyo, ha? Kimulbo, Diyos, ang kaspa. Ay, Diyos, magsaba. Hoy! Utangan mo ka na ako, ha? Mali! Tangan ko nimo, tangan ko kung dito, mahitin niyo nung pumunto ha. Usok na kay ko, ate. Lain na, Miss Paul. Kung saan ba kayo lain? May bisita din ako sa kuligta. Asa ka to sa mo isa? Wala siya na kong panigulan. Arang-arang. Tapos suminindihan ko. Halika! Dito! Luto na kanting. Mga 10 minutes. 10 minutes? Ah, sige. Ambal ba ko ha? 10 minutes po. Dungan nagluto. Anong plato? Ah, yan tayo luto. Asan kanon? Asan kanon? Ah, sige. Gatog. Ang sukli siya paliw, day. Ah, may soft drinks? Ah, ito, bikas paliw ka. Soft drinks siya. Paliw ko tayo. Naghana sa di mo nakahukad o kanon, oy. Dayip biya ko. Sulbad na problema sa tiyan na ko ani. Ako na lang, bro. Salamat ha. Ambal ba ko niya paliw ha? Naabot mo lang tinabal. Aw, magkuya ko yun ang una. Sa'yo mo? Wala na, di na day. Sige na. Ginamos ba? Wala. Ay, mong ice cream din ha? Na. Unsay flavor? Buko.
Umid na ba yung mga screen dere? Pumid, buko, imo sa bagay sa kong o. Uy, nangay ko buko, ice cream. Ikaw ba? Galud-luod mo lang ka na ako, eh. Sa kadagang pagkaon, ginamos, gyud. Kabaw ka ludol mo ginamos. Sige, ikaw lang nakabawasan akong appetizer. Yabaga. Pagtaro ng sunod ha, di ka pwede mo standby rin. Mga dato rin pwede mo kaon og lami. Sabot ka? Ha? Asa man ka? Buang ka ha? Magapil-apil ka para ako, ani? Lampag ka? Gusto nga, kaon ka? Huwag kay kaon. Eh, ano pa? Ice cream ni? Mukhang ka ice cream? Ha? Kaludluod lang na ako ng mga ka. Ice cream? Imuha lang ice cream. Ha? Lami? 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 Busog ka yan. Guys! Huwag ka sa cellphone. Cellphone? Cellphone yung paitan ko ni mag cellphone. Paitan ko ni mag cellphone nga. Kung ano order bang gali ka ginamos diri, imo pa lang gitilok diha. Dahil, hindi mo naman kong tuyo, dahil. Kay unsa man di ay? Dahil, sa sunod ba? Kumukaon siya ba? Tiksi ko ha? Sinaw na. Uy, bayad. Na makasalistahan niya, ipuno na sa listahan, ipakan sa listahan, bukang kayo kong lahat. Maali bilang daging ng taon. Sarap, ipunos pa rin hapon. Ayaw nagtatay mo sulti, kaya mawala na ka. Bilamin na kayo mga acting. Ay, napod Ito mo na dialog, eh. Rolling. Action! Uy, ang ngay ha. Kalisag siguan, bagaw ra. Ay, Berto! Tanong naman tanong? Oh, na. Kaong di, pre. Kaong di, pre. Rolling. Action! Cut! Oh. Dali na. Dali na ang adulan. Kung ano order bang gali ka ginamos diri, imo pa lang gitilok diha. Okay? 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 Ano? Cut! Ano man? Dili ilahi to. Iya palagi sa. Ako pa, maingon Ano ako. pagbuot sa imo gusto? Ano nga? Tagal lang.